sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgil, ang kinulabing inbil, dahil kunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, umulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista ni San Matias Apostol. Kani si San Matias mauni ang nipuli sa lugar ni Judas Iscariote sa dihang naghikog si Judas unya nabakante naman tong iyang lugar isip part sa 12 apostles. Nagpili ang mga apostoles o mupuli niya unya pinili ni siya sa Espiritu Santo tungod kay nagampo man ang mga apostoles o kinsay mopuli sa lugar ni Judas. Ang ato sad nga eleksyon sa Santo Papa, nakapili sila ni adtong Mayo 8 ni Pope Leo XIV, si Cardinal Prevost, tungod gihapon sa pag-ampo. Ang ato sad nga nasod nakapili na karon og mga opisyalis na bag-o sa midterm elections. Sa inyong paminaw tungod nis pag-ampo, naay daghang questions. Daghan kayong mga questions. So atong iampo nining maong misa nga masettled unta ni mapatin-aw ning maong mga questions sa proseso, questions sa capacity o mga effectivity sa mga makina, machine nga gigamit, na ihap bagid tanan, wa ba masudli og mga hackers. Ingon ana ang mga questions karon. Sa ato pa dili convincing ang resulta labi na gyud sa national level. Mo na iampo nato ang maong kahimtang sa pagpili. Og ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang pagpamalit og mga slots na hatagan sa sila sa Ginoo sa mga grasya gikan sa Espiritu Santo. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gidugang mo si San Matias sa pundok sa mga apostoles. Tuguti kami nga tungod sa iyang panabang sa among kalipay sa maayong palad sa imong paghigugma kanamo, mahimo unta kaming takos nga mahiapil sa pundok sa imong mga pinili. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa
gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtigom ang mga usa ka gatos ug kawahan ka magtutuo, mitindog si Pedro og miingon, "Mga igsuon, kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan diin ang Espiritu Santo pinaagi kang David, mitagna mahitungod kang Judas, ang mitultol sa mga tawo nga nagdakop kang Jesus. Si Judas usa ka sakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puloy-anan, ug wala nay magpuyo niini. Ug nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa kinahanglan mo apil kanato ang usa ka tawo aron mo saksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Ug kinahanglan nga usa siya sa atong pundok sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakig-uban pa kanato sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila og duha ka tawo, si Jose nga ginganlag Barsabas, ginganlan usab siya Gusto, ug si Matias. Unya nagampo sila, "Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tao. Busa itudlo kanamo, Ginoo, kung kinsa nining duha ang imong gipili nga mopuli kang Judas sa pagkaapostol nga iyang gibiyaan aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya." Humani ini nagripa sila kung kinsay mahipuli, ug si Matias mao ang napili. O gidugang siya sa pundok sa napulog usa ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hatagan siya ug usa ka lingkuranan, sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Dayga kamong mga sulugoon sa Ginoo, dayga ang ngalan sa Ginoo, daygon unta ang ngalan sa Ginoo, karon og hangtod sa kahangturan. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsadop sa adlaw, daygon unta ang ngalan sa Ginoo, labaw sa tanang kanasuran mao ang Ginoo, labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod.
Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw gikan sa langit, ug sa yuta nga anaa sa ubos. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko nakabutawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong Amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghan mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa Amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang sugo sa paghigugma gi-highlight gina og maayo ni Kristo sa iyang pulong og sa iyang buhat. Ang pulong niya nag-ingon nga kini mao'y kinadak-an akong sugo, paghigugmaay kamo. Unya sa iyang buhat, iya gyung gipakamatyan, iyang gipaagasan sa iyang dugo ang iyang paghigugma nato. Gilingi ay mong tupad ing na tinuod kang nahigugma nako. Nako no. Na tinuod kang nahigugma nako. Ana. Kadtong atong mga nang-apply pag kasenador hangtod konsehal sa lungsod, tinuod ka to silang nahigugma sa mga Filipinos.
Tubag. Kamusad kitang nipili. Tinuod tang nahigugma sa atong gipili. O tinuod ka tang nahigugma sa Pilipinas, maong nagpili ta. Tinuod? Murag tinuod. Ang mga apostoles nahigugma ni Kristo. Unya kay si Kristo nipili magdusi ka mga gitawag niyag apostol nga motoy pundasyon sa simbahan. Pagkabakanti sa usa, ilag yung gihulipan. Tungod kay nahigugma sila ni Hesus ug ang ilang paghatag og tao nga ipuli ni Judas Iscariote nga pinili ni Hesus, gipaagi sad nila og pagampo. Katong pag-eleksyon, nagampo ta na atay si Simpel, nagsige tag-ampo sad na atay prayer warriors na nagduka in town dito, no? Nagduka ang mga nagampo. Mumata lang ting snacks na. Okay, di man busy. Sige nga, manamo na ka sa langit, pagdaigon, adto ka sa kuan, adto ka sa voters assistance center, aligre man. Ako nga, lab. Aligre kayo, di magduka, pero adto sa prayer room, ako manggilibot nga to ang mga kuan. Ay, sus, nanagana, manamo na ka sa langit, daigon, ni mga ala. Pero sige lang, basta nagampo. Ampo ta. Kay nituo ta nga kung naay pag-ampo, mulusot yun ang kamatuoran. Pero karon, og mutan-aw ta sa social media, purting daghanang questions. Gani, pag eleksyon palang daan, daghang nang hitabo. Hasta gani ang atong presidente, si Bongbong Marcos, na kuha man tos coverage, katulo niya gisod ang iyang baluta sa masin. Wa basaha. So daghan ay gipangluwa ang ang baluta dili basahon. Niya pag counting na sad, niabot nag 1 million sa gobernador lang, niabot nag 1 million, nigbalik og 800,000 pagkasunod oras. Ang kang Senator Bongo, nasa na sa social media, nang gisulti, aning orasa 26 million na ang iyang votes, pagsunod oras niya himong 21 million. Kaya siya may number 1 sa senatorial. So ang machine mismo, way klaro. Gaana-ana ang iyang resulta. Kaya nga naman, doon na tingali technical problem. Doon na sa ubang mga machine, giilisa na gyud, gi-counting na lang, gi-manual na lang, kaya di na gyud mo function. So, mao ni ang mga resulta. Karon, kung ang machine weak, dili siya ligon, samot na ang iyang program. Masudlan gito og dali itong masudlag mga hackers. Galisod, magani ang machine sa iya lang normal nga function, samot na itong iyang program. Mao na idaghang ni question. Okay lang ang local, kay dali raman nato ma-determine, panalitan, din ni ato liluan. Makuha man din nato ang pulso. Dali kita kakuha pulso og nidaog ni ang atong mayor, Mayor Aljo karon og ang ilang team Frasco na naog, maka lingi-lingi man din ta, panahos kumpanya, kusog man gid ni sila. Mana ang local dali ra i-check, kanang national mo ilisod i-check, ang senador ba, senator mo na ilisod i-check kay og taga Mindanao ka o makaingon ka diri sa Amos Mindanao, kusog kayo ni nga team. Pero igabutan na Luzon, kay bawo pa day ka nga kusog na imong team. Kay national man, di man kakapaniid. So adto kita mosalig sa machine. Og daghang ni question karon nganong naingon ana ang resulta sa atong mga top 12 senators. Ang ako sang gamay nga pagpaniid, di pila raman sa atong kapasidad, no? Pero mo ni ang akong napanid-an. Panahon sa kumpanya, doon naman to'y, di man ko musalig anak na mga survey nga kanabitang ilalang i-publish, na mo ni ang survey. Ganahan ko magsunod atong mga kalye survey,
Katubang magsige bitag lakaw, oh manang, unsay imo, Team Duterte, Team Marcos, ana. Sa senador lang to. Magsige mo to siya gana, oh unsa imo, Team Duterte, Team Marcos. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa akong napanid-an sa pipila ka mga kalisorbe nga akong gitanaw, ang kaning Visayas ug Mindanao, labi na yung Mindanao, 98% ang pilion gyud sa tao Team Duterte. Og nigawas ginakaron matud pa sa resulta sa akong nabatian sa social media, whole Mindanao ang resulta top 12 pulos gyud nasod ang katong gitawag og Duterte ba niya ang kasagarang nisod nga nahimong 12 ang katos ang ilang giadapt nga ikaduha si Amy Marcos og si Camille Villar mo'y kasagarang nisod pero ang Duterte 100% yun maoy naa sa top 12 sa Mindanao. Dinis Visayas, akong gitanaw-tanaw ang resulta, murag naas mga 85% nisod gyud ang Duterte. Dinis Visayas. Pero pag abot na sa nasyonal, ang nisulod sa Duterte 30% ra. Tulo ra ka buok. Si Bongo, number 1. Number 3, matinga ito si Bato de la Rosa. O si number 6, matinga ito si Marcolita. Kana man sila mo'y member gid sa Duterte. Tulo na lang kabuok. Ang pangutana, unsa may nahitabo sa laing 7. Nganong sa Visayas o sa Mindanao, nasud man sila. Nganong pag-abot sa nasyonal, wa man masod. Pero ang ilang tulo ka kauban, na top man. Nga unta, ang ilang gipromote og maayo, Duterte man. Ano na pangutana? Unya, ang survey sa Luzon, Visayas, Mindanao, pag-abot na sa Luzon areas, og Bicol, og kaning mga ato diring dapit sa Leyte, dapit nga rin dapit sa kaning mga Masbate, ngadto sa Palawan, dahang ang mga area, o ngadto sa Far North, sa Luzon, nga rin Bicol regions, kaning ang akong nakita sa Kali Survey, 70 to 90% man, Team Duterte ang gipili sa mga tao. Team Duterte. Kaya ang ilalaging gipromote, Duterte. Mao gito'y siging siyagit, Duterte. Sa ito pa, kung pilion ni mo si Bongo, o si Bato, o si Marcolita, maapil gitong general 70 to 90% maapil gitong other 7. Pero karon wa man maapil. Sa ato pa 30% ra ang resulta sa Duterte. Pero top notcher ang ilang usa, number 1 si Bongo, number 3 si Bato, number 6 si Marcolita. Kalimtan di na sa mga supporter sa Duterte ang karing other 7. Karirag yung tulo ilang pilion. Mao na karon ang panawagan niingon sila basig na ay nahitabo dito sa machine. So ang demand karon transparency. Og unsa may transparency, mag-manual counting. Mao ni ang gitawag og audit. Ipa-audit ang result sa machine. Parehara sa kuanas bangko, ang mga auditor dili mo salig sa printout. Unsa may ilang buhaton, kuhaon tong file og ilang manualon og kabkab, ilang ana-ana itugma-tugma, nyag naay findings gani nga usa, ipatubag dayon na sa in charge. Og mao nay makapakapoy namos una sa akong mga almost 8 years sa bangko, mao nay makapakapoy ang pagtubag sa findings sa auditor. Na. So ipa-audit ang resulta bisag kana lang nasyonal. Ako mo pabor sa kuana kay lagi matud pa ni Hesus dire, kung nahigugma ka sa usa ka tawo, dili nimo siya isipon nga sulugoon. Matud pa ni Kristo, dili ko na kamo tawgon nga sulugoon, tawgon ko kamo nga mga higala. Nganuman, kay ang tanan nga akong nabati sa akong amahan, akong gisulti ninyo. Kay ang sulugoon
dili mahibalo unsay gibuhat sa iyang agalon. Ngano man di ay ang kumilik agalon day na nato. Agalon na nato ang kumilik. Unsa man ang kumilik? Sulugoon na nato. Ang kumilik ato ng sulugoon, ang agalon kita nga katawhan. Karon og mudiman ang katawhan nga kumilik, i-audit ng resulta sa machine bisag sa national level lang kay dali ra man i-monitor ang local level, ang national lang mag-manual counting. Mo gasto ta ana, gasto magitas ayuda pila ka billions ang atong girelease atong ayuda kadto lang pagkasabado dinhi lang sa area nato katong nanghatag ato ayuda man gito pila ka to ka milyon tong nahatag dire gasto magita ana wa man gina badlongas kumilik kana na bang pag manual counting nga naa man na tanang baluta girimit naman na pila ra gud ka area ana ang mag manual counting sweldohan na diha mga 1 week labing dugay 2 weeks humana na. Mao na siya unta aron makita gyud og unsa gyud kamatuoran ipa-audit pinaagi og manual counting kay unsa man say kapuslanan anang atong mga baluta nga gisidan niya gisud ngadto gitigom sa masin para unsa man na siya mao na siya gitawag og supporting documents. Kami sa una kanang mga cheque kay clearing distributing mangkos bangkos una primero na kong position for 3 years. Kanang tanang cheque nga among ipada sa Central Bank para iuli ngadto sa mga bangko amo nang gi-microfilm na may microfilm dito nga i-feed na nimong cheque pictura na nya mapuno na ganito ang katong iyang anang murag iyang film tigo mo na butangan nag-date adto na sa safety box sa bangko kay ngano man og dunay mga complain bahin sa cheque ang katapusan yung source nga reliable kadtong microfilm. And I think it is still done until now. Mausad na siya kanang kuan, kanang atong baluta, kanang atong gisidan. Kay doon na may daghang complaints. Example, nagbutar siya og 12 ka senador. Pag feed niya sa iyang baluta, ang gibutang dito sa resibo overvoted or unsa na overvote sa to pawa na to basaha okay lang tong undervote kay basahon man to niya ang imong gibutaran ang overvote cancel na to kaluoy unya ang iyang claim mopakita pa siya naman na social media mopakita pa gani siya sa iyang lista kaklaro sa akong lista 12 ni kabuk mura ni akong gisunod ngano mang pag-feed nako overvote may gibutang sa machine di nasayang to unya pila ka kabuk ang naingon ato kay lagi ang machine dili kay siya accurate mao na i-audit nato mao na ako sa support ko ana sa panawagan sa PDP Laban nga mag-audit mag-manual counting gastuan ta na for the sake of transparency kay lagi matud pa ni Kristo kung imong gihigugma ang usa ka tawo di gyud ka magtago-tago ana kamong mga asawa pagkasal ninyo nahibaw-an ba ninyo tanan nga gibuhat sa inyong bana wa mo kay baw kuan ba yana ground ba yana for invalidity sa inyong kasal kanang gitawag og deceit kana bang nagminyo ka sa usa ka lalaki or usa ka babae tungod kay salig kay kaniya nya doon na di ay material aspects yang kinabuhi nga wa niya gitug-an nimo nga kung gitug-an pa pag before sa inyong kasal di jud ka mudayon og pakasal ground na for invalidity panalitan ng asawa kog babae nya naa di say anak sa iyang pagkadalaga nya tan-aw nako niya pure gid siya nya pag resulta pa pagkaminyo na namo after pila ka buwan na diskubrihan ako nga naa di say anak nya ako di ko ganahan mga sawag babae nga nanay anak daan pwede ko mo file ana og annulment pwede na or babae na minyo siya lalaki
Nya kana ding lakiha kay lagi pure gyud, wa gid sila premarital sex, impotent di ay. Dili day kahimo og sexual activity kay impotent siya, pero wa siya motug-an sa babae. Karon pag humana nila kasal, honeymoon na, uy, patay na mas junior. Ana, ingon ng babae nga, ngano man ka nisulti? Lab man gud ti ka. Labti ka tanong kang buanga ka. Ground na for annulment. Mausad ni ang atong butasyon. Ang kumilik, kinahanglan iya yung ipakita ang kamatuoran. Ug naay mga questions, mubalik kita ngadto sa real documents, kadtong mga baluta nga actual gyud nga gisidingan sa mga butante for the sake of transparency. Aron inig resulta, dili invalid ang ato karon nga eleksyon. Kay kung pabili na nga questionable, nya naa di ay gyoy nahitabo nga binuang, invalid ang atong eleksyon. Unya kay invalid man ang binuhatan ni ining maong mga tao nga na-elected, kay invalid man sila, dili sad muhaom sa atong expectation. Si Matias nga gipili sa mga apostoles tungod kay guided by the Holy Spirit, nahimo gyud niya ang expectation sa Ginoo. Ug unsa may nahitabo ni Matias, nagpakamatay gid siya para sa ebanghelyo. Namatay siya as martyr of the gospel. Kay mao maginay main function. Hinaot unta nga ngato sang napili karon nga kung validly chosen gid sila gikan sa senador hangtod sa konsehal sa lungsod or sa syudad, magpakamatay ta sila para sa kaayuhan sa atong nasod. Dili nila tiwason og patay ang atong nasod karon nga nagkalisod na. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, gipili sa Dios si San Matias aron mahimong apostol. Masaligon usab kitang moduol kaniya sa pag-ingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang Espiritu sa kinaadman, mugiya ni Leo atong Santo Papa, ug sa mga kaobispuhan, ilabi na diha sa ilang pagpangalagad, isip mga magbalantay sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, magmadasigon diha sa ilang panaad sa pagpaambit alang sa kaluwasan sa mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga dinhi sa atong katilingban ug sa mga kabanayan, magdugang ang bokasyon sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga kababayen-an o kalalakinhan nga gilain alang sa Ginoo, makabaton sa tinuod nga Espiritu ni Jesus, nga mianhi aron mo alagad og dili aron maoy alagaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halang Dong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, o galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga matuohong mihalina,
makakita sa kaluwasan sa Dios dito sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nagituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangaman ni San Matias pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong simbahan nga sa dakong pagtahod gipahinungod sa pangilin ni San Matias. Pinaagi niini liguna kami tungod sa gahom sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug pataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Matias, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, Na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Tinuod na ko ang ay mong kalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Ginoo, sa kanunay puna sa Dios nong mga gasa ang imong banay aron pinaagi sa pangama ni San Matias Apostol alang kanamo. Imo unta kaming dawaton diha sa kahayag nganha sa paghiapil sa palad sa mga santos. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang friendship with Jesus. Himo natang higala ni Hesus. Muna kita sad maliwat sa tan ni Hesus ato sang himuong higala ang atong isig katao pinaagi sa paghigugma kanunay. Nya wa tay itago-tago kanunay tang muhatag sa kamatuoran. So, tinuod bang naamoy kwarta o wa? Naay kwarta o wa? Palit mo og slat ha? Padayog palit og slat. Ayaw mo pamakak nga wa mo'y kwarta. Muna ang kamatuoran kay ihatag. Wa lang sa taroy report,
basig ugma na lang atong update. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pasin